Gihulagway sa usa ka pari sa Simbahang Katoliko kinsa mao say chairman sa Provincial Peace and Order Council didto sa Negros Oriental nga naputo sa kahadlok ang mga tawo sulod sa taas nga panahon tungod sa kaso sa pagpamatay nga murag nahimo ng kabahin sa ilang kinabuhi. Ano report? Si Monsignor Julius Eruela, Parish Priest sa parokya sa Dawin, saksi sa mga kasikas sa probinsya sa Negros Oriental. Din siya ang nag-alagad sulod na sa 3 ka dekada. Pari pa lang siya hangtod nga nahimo na siyang Monsignor. Mismo sa iyahang parokya adunay gipamatay sulod sa mga panimay ang usa opisyal sa barangay ug aduna usay mga sakop sa media. Tungod sa kahadlok sa mga tagtungod, magpakahilom na lang kay basin sila og isunod. Ingon usab nini ang nabati o nakita sa kura sa mga tao nga gustohon mang mangayo og hustisya apan dakong babag ang kabalaka kung makasugakod ba sila batok silang kontra. Sometimes makaguol isip usa ka pura paroko o pare diri sa Negros na ang reaction sa mga tao kung naipatay, makaingon na sila na ay tungod drug addict na o tungod kay sa politika na. And then, parang nawala ang bili sa kinabuhi. Wala man gud sa unang ganun, di kita nagpatay, makapanguros yan kita. Then, makasangpit ko ta Jesus Maria Jose. Nanginaot si Monsignor Eruela nga katapusan ang kamatayon ni Governor Roel Digamo nga nakakuha og interes sa mga opisyal sa gobyerno. Pangindahay sa lagad sa simbahan nga malungtaron ang pagtutok sa kasong pagpamatay. Dili lang sa gobernador kun dili lakip na sa mga yanong lungsuranon. Sa kamatayon ni Governor Digamo, nakapasamot ba ni siya, Monsignor, sa kahadlo karon sa mga taga-Negros? Ang akong tan-aw karon, una, nalipay mi kay ang National Government Agency. Nagkaroon ng interest. Okay. And then, for that, na lumalabas sa social media with all the national government giving attention on this, no? Napapag-usapan ngayon. I hope lang na pumasok na ang national government. I hope na seryosohin nila to. Na baka yung kamatayan ni governor, ito na yung lase. Gihangop usab sa pari ang presensya sa mga sundalo o kapulisan kay naghatag kini og kasiguruhan sa kinabuhi sa katawhan. Kauban si Marlon Melgaso ug Alfonso Bles, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.